ang kabataan, ang pag-asa ng bayan. Pero unsaon na lang pag-eskwela sa mga kabataan kung sila mismo wala na Pinoy-anan. Basin og muundang na sa pag-eskwela ang pipila ka mga tinun-an nga nanimuyo sa Lapas 2, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City human nga gidemolis ang ilang Pinoy-anan kagahapong adlaw. Matod pa nga maabot sa 24 ka mga bubong og dol ang 30 ka mga pamilya ang nawad-an sa Pinoy-anan og naglaom nga mahatagan sa ayuda og disinting Pinoy-anan sa gobyerno apan halos magbagot-bot na lang sila sa kalagot tungod kay igo lang sad silang gipasaligan apan walay kamatuoran nga susama sa kadaghanan nga igora gisaad sa aran. Makaluluoy kaayo ang gagmayng bata tungod kay ang mga ginikanan walay mabalhinan og ilang kasamtangan nga Pinoy-anan. Butang nila siya, murag budiga daw siya. Uy, pero walay bayad sa inyo ha? Bisag gamay lang siya para idaw na mo og kapuy-an wala. Ang tag-iya sa yuta wa pod. Wala, si dapat daw unta kuno sila maghatag assistance. Matod pa ng kapitan. Oo, dapat gid unta sa kay sikap ba ang nagkuan na namo karon nag-provide og pagkaon, mga nana ba. Wala may tingog ang tag-iya sa lote. Sa pagkakaroon, gipahilo na ni Kapitan Julito Ogsimer sa Barangay Lapasan sa covered court ang pipila ka mga pamilya nga wala pa'y mabalhinan og iyahapon kining gipang giyahan o giatiman. Gikan dinhi sa Barangay Lapasan, kini si K5, Rikim Sulita para sa Kampiyon, sa Balita Serbisyo Publiko o Kaligawan sa Cagayan de Oro. K5, News FM.